Hi guys. Magkuha namin sa among baka. Among dalhon sa iyang hiktanan. Tamo kay mong baka oh. Awa. Tamo kayo. Amo ni bianhi kay puti may mukuan ako itong balikon. Hoy, manong mangumpay man kadiya, dara may mong kumpay. Wala, gusto ko mula kong baka. Ang pajurin ko. Ali! Hinay ba ni mo? Di makagpanisib-sib, oy. Wala, kusukin mo lang kang baka. Mari! Asa man siya ibutang ma? Oh, dera yang laog, oh. Higuang lagi ang kugon. Dero. Yang kanunon. Dera. Ay! Tambok kay mong baka. Tambok lagi siya mano? Nagdus mani. Ay, buntis de. Pila ka buwan? Ano? Tira kong mama guys. Sa si abit. Oh, dapat ko'y asungot kuyog. Kung banana bago pa nagmata. Nyamari na pud mi diri sa akong bayaw. Kasi ako ni balhin ng daani kay landong. Ah. Paimnan po na siya ma.